Nga, duyok, may bako yung panuhot diri. Ano siya? Pero, likes, Mm. nakabalita na ka na abot na sniko. Actually, mabitong na ako din kinagwat siya kung ko. Hmm. Namo good with pass. Lagi! Pas, kung ano sa may bahas ninyo? Sabi ta siya utang na ko. Kaningil lang ta ko ba? Oo, dahil. Gutom naman. Mukhaon sa kuin niya. Tingnan na lang kung nasa Miko ha. Apili ko ha. Pilay mo ha. Taghan. Oh. Oy! Himala! Sama na eh! Inutang na po ni! Utang ko no daw. Siyempre. Pataan doon. Kurta, ano kaya ko ha? Kaya bitay daw. Si Laika man ni. Alay, kog na, dili ka? Lakaw. Pero, nakabalita na ka na naabot si Miko. Miko? Ah, ingon na? Ano to? Nay! Ay! Mex! Ha! Uy! Nasi! Naunsa, mga naka-actor na pag-US. English ka kayo ha? Wala ka. Little bit. A little bit. O niya, kasi ko gapoy. Dagang lagi ni butilya lagi. Ah, sila, exam ko na din kaniya. Nakawa to ni mo gani ha. Nagigutom man ni ka. Lakaw. Ang to kita niya anyways. Carlo, Bart. Invite to mo sa ko ang family outing ka na ako di mo busy. You know me. Be, kadyo ko be, sang orasa. Let's go. Ni mo mong best friend kita. Diba? Sayang bit. Klasim ko na good. Ano sa ni Siyap? Pero, Laksi mo na pag nag-eskwela. karong na ikaw. Gikan niyo eh. Siya di mo tagay. Gane. Ah. Dollar. Bahala niya gikan ni US. Bahala. Lola. Wow, sosyala ko. Sosyala pag be? Grandma. Grandma. Oh, la. Padugang og duha ka butilya. Para nila. Dungo mo to. Baga kayo na pitaka. Oh, Nya, la, ilista lang yun niya. Ilista lang ni. Ato sa ko, kabay bahala dira. Busy pa mo kay Gugod. Gikan daw kog USB ah. Pista. Ala, nakadiya, uy! Hingi ito ka duty ah. Lang balapti. Balapti.